So balik tag coins PH. Boom. So naabot sa to ang 4,785. So ano na lang. So sa mga wala pa pud ka-appeal sa group na ko and gusto mo nga mag-guide pud ta mo about sa Bityard sa copy trade dukin sa gusto nindot i-copy. Himo mo account sa para mag-guide mo and maka-appeal mo sa akong groups. And maka-appeal mo sa weekly giveaways na to, which is 500 pesos, no? More or less 1 hour na siya, mag-live stream ra ko ana and lantaon lang ninyo. Then ano lang. So hello guys, and karon sa balay and ako itudlo ron sa ano to pag-withdraw, no? Para ma-feel na to ang gain and profits from copy trading or trade na to itself. So ako ang buhaton para maka-save and makasayon mo o transact sa padiauban sa Tag Coins page lang na ninyo and GCash, wala mo Binance, wala mo P2P, wala mo kabalo na, and you do not trust the pamaagi sa P2P sa Binance, no? Kay lisod po do sa high sa mga sa mga bago. So kanang buhaton Bityard XRP to Coins page XRP. So namo ko napansin good nga na grant about Bityard kay wala siya kasabot siguro sa pag-withdraw. XRP yang gusto i-withdraw kay maka-save siya, and then dili daw siya ka-withdraw kayo USDT ra daw kinahanglan i-withdraw. Basin ko lang wala na siya na-inform, no? So karon kinsam to siya isend siya ha para makabalo siya and unsa ko papakita, no? So first ato tas Bityard, check na to kung sa mga limitation of requirements, no? Button. So mo nito makita sa Bityard, no? So direta sa mobile app ni siya, dito sa asset. So account niyo makita, so assets dayon. Now mo ni kung asset 1357, no? So withdraw dayon, chain kani USDT mo na siya, lista na to siya XRP itong withdraw. Now makita na to three mga ni. So basahon sa nato ang mga important kay katong mga di magkabalo mo basa magbugulbul, no? Yun, minimum withdrawal amount is 197 XRP. Then daily limit withdrawal is maximum, depende na pila na kabok. Make sure withdrawal address and correct your field sometimes na no? And pinaka-importante sa kaning number 8, withdrawal hours. Nata withdrawal hours 9 AM to 9 PM. There is ato ang oras Monday to Sunday, no? Daily, but 9 AM to 9 PM lang. So above that mention kuan nga time dili na mo ka withdraw, so magpaabot mo ug pagkalas 9. So kana. So dara. So first paglantaw ninyo sa inyong asset, wala mo XRP kay USDT ra. So kani kung kuno na 100 1,000 total, kaning total nasa ubos kani siya kay possible na ko mga open siguro orders dia. So na ko 1,000 kapin ani withdraw na pud tani, no? Sulay na ta. So karon lang akong sulayan og withdraw ang XRP og para mapakita pud sa inyo, no, as example, no. So wala pa mo ko XRP, then pag mag-convert ko dili po ko ka-convert, no? Search na to ha, XRP. So dili kay wala ko XRP, so ang ma-convert niya XRP to USDT ra man, wala may USDT to XRP. So mahitabo ato tag market, ato ta sa spot pangitao ng XRP bang. So 197 XRP is more or less ano 88 dollars. So para sure kaya pa may fees, so dito na lang ta sa kuan 1,000 minimum 5,000, no? Ang minimum $100 USDT, but in PHP let's say 5,000 minimum withdraw, but makasave man sad ta kay lower man ang fees. So bayta, so mamalitag XRP gamit ang atong USDT. So ug diri ka maglimit ka, maglisod pa ka kay magbutang pa kag price dire sa nga price. So pag matik karon nga market ka mo kon para karon bitaw gyapon mo i-withdraw, di ba mo pabdag ugma, so dili pa na mag-depreciate ang value niya matik. So dito ta sa market, after market input lang ka diha,
minimum 197, pwede nyo i-search yung pila value, but isirado na lang ninyo 5,000 no, kaya napay mga fees. So let's say 100 USDT na siya ha. So palit ko now na. So mana, so nakuhaan akong kwarta og 100 USDT. So balik ta dito sa tong assets. Tapos click na nato ning withdraw. Tapos check natin na XRP. So input na to 4.62. Kaya na may fees ng 62, no, para sure, or 225 di man kapot good. So kana na lang. So XRP wallet address, dili na to na siya kuhaon sa tong coins page mo ni. So kana pod asa na makita, so na dre, no, PHP VCD XRP ta ang side, no. So kana receive, show kuanda yun, copy, tas tag, ayan yung kalimtihan tag, kaya importante pa ng tag. Na, tapos pin ninyo, kabalon mo sa inyo ang pin. Tapos verification code, send lang ninyo na siya, captcha, tapos na sa inyong email. So check na ko sa kong email ah. Ay no. Dara. 346913. 346913. So, ready to go na, check taran-taran. So, that's it. Balance insufficient daw. So, 2 to 4. So, let's say 2 to 3. 2 to 5 ang kanada tanan. Alis na to balik. 2 to 3. So success na no. So gigamayan na lang na to para sure nga maabot. So dito sa mismo withdraw. So XRP pending pa, no. So wala pa na siya, wala na siya. Withdrawal dra story makita na dra. So dra pa napay 9 minutes. So paabot sa tani, then balikan ta mo ini nana, no. So wala to pila siya maabot sa akong coins page. Balaan man na siya kay butang lino na diri. Tapos pag butang abot diri sa akong coins page, wala pa. No, wala pa. So pag nabot na diri, ito na i-convert to PHP and then cash. So kana lang sa, and back to you later. So balik ka guys. So nako sa gawas no. Sa gawas kay bago ko magpuniod to. Then ako kabalog pila ka minutes ami labay sukad nag-withdraw ta ganina mga more or less below 20 minutes ata naabot siya, or below, basta wa siya kabot og 30 minutes ata I think, no. So check na to tong coins PH dito sa XRP. So dara tong gi-withdraw, no, 223 XRP, no. So katong gi-withdraw na to dire sa mismong sa mismong Bityard. Tanaw na to siya og na successful mo man siya, no, amount 223. So kumana na siya, success na siya. So naabot na sa tong XRP. So ang kuanday tanaw tong balance na to sa tong XRP og pilay na wala. So napatay na bilin nga 1.55 XRP. So 225 point kon man to something pila, then i-minus lang tayo.
O stra, nagkaroon pa siya nag-notify no, you just received 223 XRP but naana siya daan. No? So, balik tag coins PH. So kani, nalatay coins PH, so worth 4,785 siya. And convert na to ni siya to PHP na dali lang dahil ng pag-convert na tadari sa all. And then convert, okay. So BTC delete BTC to i-convert XRP to delete na pud sa BTC but to PHP, no? So pila man to i-convert to balance na to. So kana 2 to 3. So 4,785, no? Done. Then slide converting. Alright, successful. Oh, nanapugod na daw ng 4,785. Then 31,000 man to akong balance sa akong coins. Let's check. So, PHP. Boom! So, naabot sa to ang 4,785. So, ano na lang. So, sa mga wala pa po ka-appeal sa group na ako and gusto mo nga mag-guide po mo about sa Bityard sa copy trade kinsa gusto nindot i-copy himo mo account sa para mag-guide mo and maka-appeal mo sa akong groups and maka-appeal mo sa weekly giveaways na to which is 500 pesos, no? More or less 1 hour na siya, mag live stream ra ko ana and lantawon lang ninyo then ano lang, no? So thank you and so na may mga putana di ay comment below lang, i-share ni sa mga kabalo and subscribe siguro but pwede rin di mo subscribe pero mo subscribe mo okay ra po, no? Kaya wala pa mo po ni na kuhan akong kuhan YouTube pero hopefully puhon with your support tanan maka-monetize na tani but karon wala pa and I don't think so po ma-monetize siya or dili okay ra po.